Never have I ever hooked up with school staff. Never. Oh no! O, tinuod dito na. Uy, dagan kikagawa na hibaw ka na niya. Kabaw man ko. What's up, YouTube? Welcome back mga labs, and today is another weekend in Dubai. Kami po sa mga tabangan and mga unta, mga labs. Before that, naami special guest! 1, 2, 3, Hello, Damis! Yes! Daghan kay food sa kuha tubangan, guys. So, diba rin siya mag-unsa may mukbang it is! Okay. So, magluto mi og tteokbokki, guys. Yes. And then we have chicken barbecue, Wow. beef bulgogi, and then specially made by Lilan's crispy patan. Then we have kimchi. We have the sides. So let's go. Okay, let's cook. Yes. Why did you do this, Kilip? Kamusta naman ka, Pinky Dude? Okay lang. Libre steam, yun ko ay. Libre tukob, guys. Ingon pa ni Kuan, ni Governor Gwen, magtuog ka. Good luck. Tukob. Nice man ang feeling after ka magtuog. Kanang usually, imuuna siya like kung takigan ka, kung nakay flu. Kasi na ako takigan. Di mo siya pure actually. Murag makapais lang siya sa symptoms. Wala ba may tamba ng COVID? Ay, salamat. Thank you, ha. Salamat. Salamat. Luwag, Salamat sa guys. luwag, mga labs. Mga labs, plato ninyo, kamo na sa kaon. Enjoy! Uy, proud to kay Kuan ni Bia. Nahara mga labs. Tanawa mga labs. Oo, yummy. Ano ay. Silawan daw na ako. Silawan sa nako. Pwede na eh. Pwede na na. Pwede na. Jo! Parang. Crispy ka ayo. Hello. Kuha na mo di ang mga labs. Kuha lang. Kuha na ng mga labs. Init lang. Yang sobra. Yang hinigup. Ayaw din sabihin. Init kayo? Yeah! Sorry lang. So, wayan daw na to. Kapin ang kaming crispy pata. Okay, pakli. Mga labs, dahon. Sige, kuha lang. Ikaw ulaw. Okay? Lami ang beef siya as in. Diba mga labs, lami? Mga loves, mga loves. Pwede, tuslog lang sa nimo. Ang kuhan, actually, ang mitra. Dito Hindi, no? Basta ilahang tupuki na instant. Lamisad. Mga loves. Surfboard. Loves, follow me. Pinky Dude. Ano kung balik eh? Actually, mawala ni siya among gi-prank last time sa mga contest. So mga labs, magkuhan mi karon, magduwa mi karon, never have I ever. Kanungguran na pag natanga sa kabusog. Uy, grabe sexy na yun kayo siya, grabe. Bro, di sa duwe. Na siya abs. May Tabi maikog si Ivana. Uy, iba na. Hoy, Ivana, idol kita. Pero wag mo lang aagawin sa kanya si Lunyo. Never have I ever shoplifted. Oh no! Never. Kapawat ka. Di ko to, oh. Kung mayroon kang yes. Group of friends, man me. Ano na? Natukaan ko. Damit kayo. Okay kayo. Uy, ito ka? Wala nga sumin ako. Diin, oy. Gidoy ko man to. Katitagwapa mo. Cigarette pack. Diin. Kana usar ka ano ba? Diin. Sujo bag. Shot sila.
Diin. Nalimot ako unsa tong mall. Thank you. That's ko Thank you, Labs. ano. Welcome. Uy, daghan na kayo kung naka-memorize doon. Never have I ever been scared of a commitment. So, Ako dili man kumain akong commitment, pero kung commit sad ko, make sure sad na ako nga kaya na ako. Wow! Di ba? May pinaguhugutan! which is true. Never have I ever been broken up with. Ako may buwag. Oh, magagawin. Wow, guwapa. I just left. Buwag just left. Guwapa ko. Pwede ka, ikay buwagan. La. Ay, wala ko eh. Wala ko kasuway, pero kanang murag gihuwat na lang ba? Ay! Aga ka sa laha. Ikaw lang? Never. Doon ka pa more. Kapila. Never have I ever touched an electric fence. Never. Wala may electric fence sa Pilipinas siguro eh. Na-electric fence sa Pinas. Uy, ka ng mga dato, ng mga mayaman. Sorry mga labs eh. Mga squammy man minsan. Kailanan. Mga kwa. Kwame B, dato. Never have I ever turned someone down. Like kanang bisag isa manguyab nimo, like mo yung tugtog. Binuan. Pero dili man na Usa ka nang nagkakaubusan? Desperado? Dili man nagpanguyab nga question, di ba? Or Oh, any di, asa? na dili lang. Pero ako lang mong gikuan ko gi. Bawa na. Pero- Mo nang gi-exage. Literal oh. Kaya exage kaya git ka. Ah, Tawag hindi ka? prank ni. Insert clip. No. Ay sigon ko ang diha kay madugay tag edit. Si promise ug mga clip. Marami agad go. Nasa kong stories. So next, Okay ra mo dira lang siya. Kasi mo naman na nayabo diha. Dito no? never have I ever stolen money from my boss. Never. Never have I ever broken someone's heart. Charge! Kita ka mura ganiha ka kanang Messi ka mukhaon kung may kaya kanang Ano siya? kaya niya pa na hayabaan. Kapiksan. Siguro, na broken-hearted sila because of you, but sometimes you not knowing it or bisdak mo you know. Okay lang. Ikaw wa kakaibaw nga imuha na ding na broke ilang heart. Marga ba ani? Mali siya no? Mali siya correct. Sakto bitaw. So, Natuwa na sa ka. Uy, nga na day ka. Uy. Six ani. Ha. Kung gusto ko din silang yun din sila. Gusto ka maligo sa sabaw ka ligo na lang niya sa sabaw. Look. Watak sabot anak so next. Uy, uy. Never have I ever fantasized about someone in this room. Lord. I never. Pagkak mo ito. Uy, kamo. Nag-fantasize na with each other. Wala, yun. Never. Fantasize Never. with each other din. Napay never. Never have I ever cried in front of my ex. I cried A lot of a times. lot of times. Ito, cry man. Oh, Pwede mong pagkukuan. ikaw. Ikaw. In front of my ex. You cried in front of your ex. Oh, all of my exes. When? Luya, babaeng pinapaiyak. Last, Man. last year katong Wow. Si Kuan, ni Uling. kuan. Ano lang. Asa siya lang hilak. Ano hirap na siya? Hilak ba ito siya? In front of your ex? Nilakaw na dahil akong ex ya. Pag storya ko kay nihilak sad siya. Never have I ever posted a picture on social media to make another person jealous. Naano siya mag-jealous? Bitaw. Bitaw. Di dyan yung mga kalikayan. Ay. Di tinuod bitaw. Tinuod bitaw. Di dyan yung mga kalikayan nga nakaipo something yan. Nay, Mag-jealous. magselos. Naay ka ng tao nga, feeling niya kay... May insecure ba? Kanang May napasuya ka. Oh, tama Oh. yun. Di ba? Never have I ever peed in a public pool. Ano ka, oy? Murag ka lang. Ikaw, sorry ka. Ganun. Sorry ka? Of course.
Kamu mga nagsuway mo. Ah, grabe kayo. Never have I ever broken a bone. Never. Never. Yes, I muna siya. Ano nanumbak mo na tayo? Kay LQ unta tungod time kapag next time. Wait, gubihag sa? Sukmag limot sa imong kalagot. Yes. Nagbalik yun ang dahil? Nabok yung buko. Nabuhak sa Gubihag kapag sa? As Sa kalagot na yun, no? Kay So kay bawo na ka, kay bawo na mo mga labs. so mo to So siya ko siya kay bawo mo. Uy, dili sa jud ko kanang kwan ikaw gani ang. Hoy, ayaw jud ko kwan ko ana ha. Kay pagkabato ba yung niyaging adlaw? Never have I ever moved to a new city to date someone. Never. Never. Ako ni move ko sa Dubai. To new city, To country. date? To date someone? To date you. Until now, for pila na ko ka years, is it 2 years? Heart. Never have I ever lost my virginity before I was 15. Never. Never. Ako, 16 naman ko ato. Never have I ever smoked a cigar. Ang kasuwayan ko. Kasi white ko. Yes. Nagpicture pa kay ko, tanawa Pero sa Facebook. kanarang, usa niya, wala na dahil. Ako sa same. Ubo na dahil. Never have I ever dated someone my parents didn't approve of. Ano naman i-approve? Awa ma. Di ba? Hmm. Ako kay approve ta na. Buot. Uy, mabuot. Ikaw din. Never. Never have I ever lied. To get a job. Never. Namapak. Uy, sa Mamapak mo dito sa interview. sa Ito, interview kay Ah, Char magkikaan na, di ba? Di ba yun mamapak kasi mukhang Sila credentials. Credentials. Of Matuwa. course, Kaya mo go extra mile yun ka ba? Kana mayon ka. willing to do overtime. Magyaw-yaw. Ano ba? Mamantana sila. Ano ba yun na normal? Are you willing to work on shifting schedule? Yes! Yung pag-abot sa schedule, ikapuyan eh. Night shift na sa. Never have I ever been told my breath stinks. Ala, pero medyo ko niya ingon. Ako, bitabi nila ko siya ingnon. Tingnan man sa nako siya. Sa'yo mo ba sa ng baba? It's normal. Ano ba yun na? Pero Kasi may tabi nga, di ba that ba? means they are true. Ito. So, kamo mga lads, kung bahog ba inyong friend, ingnaw eh. Kaysa magsige mo utong-utong diha na. Masapuktit ganin mo na. Kamo yung kanse. Dito. Sa una lang. Never have I ever snoozed my alarm more than 2 times. Ayaw dahil. Ayaw, Jai. 10 times. Mabot pa nagkanapo. Do not tell. Dahil next day, kasi ko Never have I ever been friend zone. Oh, nakanibawan nga imong friend zone. Dagan Isulti na ko. Ah. Ikaw na yung isulto-isulto. Kanang kwanta di kanta maglanay. Uy, you? Next. Never have I ever read the Bible. Hi, I'm reading it every night. Uy, mga baday. Uy, naka-read na sa Bible. Nakaread na ko pero di dyan para sa iya. Nakaread na ko pero dili. Kanang every night. Every night, John. Muna nga mo. Malakas sa langit ala. Muna nga mo kro jud. Narap sa balay, nag-work from home ko. Kada ko na sa kong time, murag dili pag yung kumugahin ana nga. Pilaran na din nakabot og 3 minutes mo basa. Sorry kay ha. Next. Next one na yun. Uy, stress mo sa inyo ha, experience. Wala ko eh. Never have I ever changed clothes in a vehicle. Look, kadaghan. Kadaghan. Last 5 mga labs kayo, wala may food. Basta wala na may food, unya mga to makasal aware. Yes, dadun pa muna mo dito. So ma-aware ta di. Ma-aware mo dito. Ma-aware ka dito. Para mas ma-aware pud mo. Nga ang tuob. Bawal lumabas. Aw. Never have I ever known how to multiply 8 by 7. Look, unsa na uy. Next. Magamat mo. Ready to bag oy. Never have I ever hooked up with school staff. Never. Oh no! Na. School staff. Na-hooked up ka, maestro. Ako never pero na Ulo ka. Never ko never. Ikaw.
Hello, hello, hello! Uy. Hala, ako never. Kung nakaibawan na. O, tinuod bitaw na. Uy, daghan kay kagawa na hibaw na niya. Kaibaw man ko. Mahadlog man na siya na kung... Dili gyud kay kanang pa kaming duha dili kami kanang like open me sa each other pero naay mga times nga kanang nana gani kay kanang murag awkward. Pero siya open jud siya sa ako aga siya mga relationship niya maglakilak siya niya kanang. Relationship. Pero ako dili mo kay panagsara kay kausara siguro kaduha nga na-open up po niya nihilak ko sa iyang atubangan. Yes, murag kaduha ra. Pero siya kay karaghan. Luy kay mas gila kay ko. Guys, kisa itong mga di mapahilak ako, comment down below. Da. Pero hooked up with us with school stuff. Yes. Yes. Look! Pagka-college na ko kay kanang ako'y teacher. Janitor sa teacher. Sa Dili school? teacher, oy. Teacher, oy. Nya, pagka-college siya nga teacher niya. Kung naay mga classmates na ako karon nga naminaw, it's for you to find out. Classmate. Bye. Never have I ever had a friend who betrayed me. Nauwi na, auwi. Daghan, oy. Mga ahas. Oh. Never have I ever farted in an elevator and blamed it on someone else. Yeah. Never. Never gonna Ay, blame. magina naman. Never siya nag-blame ko na. Tigadaghan siya ko na mo. Uy, maglagot Ay, ako, ko, ano nakasuway niya. pa So yeah siya eh. Uy, grabe kayo mga love. Kanina bitaw siya, kanang manakay yung agitator. Like for example, diri sa mong building or anywhere. Kanang ikapila na gina siya nangutot. And, di pa gina siya mangutot sa kanang sinugdanan sa manakay. Mangutot na siya kanang ganing padong na mugawas. Niya magdili na yung utot dito niya. Na din may makatagbo nga musod. Ew! Istot ka ayo eh. That's it mga labs. For our mukbang. See you later. Hello. So, guys, padong nami sa kuan sa Al-Aware, Al-Aware Alawir. plane crash. Alawir. Al-Aware. Alawir. Si balik oy. Nadaw ko andito. Ay si katawa ba kay vlog diri. Ano ka? Di mo kayo siya sa live. Sa live sa Thank you. Alawir. Katungkuan, nada plane crash. Kanang, unsa tawag na wreckage? Plane wreck. Plane wreck. Na dito and it's 32 km away sa among place. Wait lang, pila naman na siya ka years daw na adira? Sabi ka ba? Or is it real na plane crash? Ay mga labs, Ay, ka collapse. abot na may diri sa plane crash site. Plane wreck. Plane whatever. Something. So dara siya ay. Dara siya. So, yes mga labs mo, ni siya ang gingon nila nga plane wreck? Plane wreckage? I don't know, but so, itong adto ko.
Yes, mga loves. pala. Bye. Hindi na kami nakapag-vlog kanina kasi. Marami pa kayong dinaanan. Yes. Wow, Tagalog sila. Ay! Tagalog lagi. We're home, guys. Giduka ako. Amo na silang gihatod. So, don't forget to subscribe, Pinky Dude. And see you in our next video. Yay. Bye, mga Stay loves. safe. Bye-bye. Stay safe. Stay home. Night. Night.